care and guidance. We love you, Mama. Ako'y munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Gisugo mi sa uyab. Gisugo mi diri kay nagipahatod mga gamit kay manuhod lagi daw niya. Oh, okay na si Mama? Kay masunod na to yung uyab ron. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Hello, may buntag, ma'am. Kamanak ni mo ni si Marlita? Ano siya, ma'am? Nalamit tuyo, ma'am? Si Marlita Bernel. Bali, gisugo magud mi diri, ma'am. Gisugo mi sa uyab. Gisugo mi diri kay nagipahatod mga gamit kay manuhod lagi daw niya. Oh, okay na si Mama? Pila na may edad ani? Ano na, hapit na na. Kung ang lapas kalendaryo. Agoy. Di okay na si Mama, magminyo. Di kay ipapanangin man gud diri sa mo hagod. Ha? Papa ni mo day. Di ko tanon mo kung okay na ba sa inyo ang mga gamit na mga gamit na bilin na mo diri. Kay masunod na to yung uyab ron. Ya. Okay na si Mama? Hala. Bali sir, namo ko gipahatod sa mga sa uyab diri. Kung gusto na mag-uban daw sila. O ipapanangin lagi sa inyo kung sugot ba daw mo. Yan, masugot ka sir? Sugot kayo? Si ma'am. Basig kuan mo nami hatod diri nga gamit sa iyong uyab. Na diya sa sakyanan karon. Ha? Mas maini maka sinabot daan. Basig masuko mo ba dalaw na mo dito diri sulod. Maini maka sinabot mo daan. Ano ka ni Mano? Oh, na diya sa gawas, ma'am. So okay na, ma'am. So pakita na mo daan sa imo, ha. Alit rin, ma'am, dito, ma'am. Sige, abrihin lang. Asa may laban? Ayan na, sige, ma'am. Slita lang. Surprise! Happy birthday! Happy birthday po! Silak smile, pero hilak man di ay. Oh, tawilin siya. Yung buntag o happy 62nd birthday. May laing na din ni. Ako dahil si MM, kani si Abby. We are from Amigos Flower Shop. So nami diri karon para ihatod ang pasorpresa ni Langga. So, nailad kaniya wala. Istorya na ko niya nga. Kung ano, surprise daw kay guys. Eh siya pagkatong atang lamos karsada. Pero nito ka nga para sa iyahaon. So na siya yung message mo pero sana ko basahon. Usa na itong pangayuag mensahe imuhang tibuok pamilya. Kantahan sa kanamog happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Make a wish and blow your candle. Bahay dari ko? Yay! Happy birthday! Kayong salamat. Sama na. Pero padong na mahilak ba? Kay ikaw man daw ang nag-iisang queen sa ilahang tibuok kinabuhi. Naa sila na itaod si sir para sa imo ha. Ito, gol. Wow! Okay. So kiss sir, kay ikaw may nitaod dapat na ay kiss.
Kiss. So na sila yung message, ma'am, short message. Anak lang si Ma'am Langga Guro Nilikan. Asya, thank you for everyday love, care, and guidance. We love you, Mama. Happy birthday, ma! Oh, salamat! Happy birthday, ma. Ano iri? Sa'yo mo kalula. Sige na lang, ma. Happy birthday. Thank you. Kami sa amin pa. Dito na to na guys. Pagtas. Okay, namanguran daw. Happy birthday, ma. More birthday to come. Thank you. Lasa po. Happy birthday! Happy birthday, ma! Happy birthday! Turn na nimo, sir, sa mga panghinaot nimo sa imong asawa. Ginagawa ko nga sa pasenyaro. Tapos pa, pinapunin niya. Ano to? Hunghong man lagi to. Kiss na yun! Larang dawa na kabalo. Ma'am, sir. Ano sa'yo mensahe nimo sa imuhang mga anak, mga pamilya? Naghinaot ko sa akong mga anak na maayo lang gihapon lang ilahang kahintang, maayo ilang kuan ka na unsa na maayo pagdala sa ilahang mga banag asawa. Nya ang akong mga dalaga og kulitao hinaot ko unta nga matarong pag ilahang panginabuhi og sa akong kinamanguran nga mag-eskwela gyud siya og tarong. Manguya po kaghan. Daghan natagan pag yun may og kuan taas pa kayo nga kinabuhi. Huwag babae kaghan. Kadura? Nya musugot pag magminyo na si ma'am. Dili sa. Sige. Nag-request na ba siya kang pasayawon daw mo? Oh, sayawan na mo, sayawan na mo. Sige, sir. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghan na silang napalipay nga mga pamilya hilabi ng mga OFW kay di masayang ilang kwarta upay-upay ang makover nila nga area serbisyo nga garantisado pa sa Davao del Sur, Turil o Kidapawan ug sa Malungon maabot usab sila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghana jud karon ang followers nila
Kay ilang pamaagi makalingaw, ganahan tamutanaw. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na makasilipon. Ang Bigos Flower Shop lang doon